77 na personnel ng Naval Forces Central dito sa Cebu ang nagpositibo sa COVID-19. Si Luan Mirondina ng GMA Regional TV Balitang Bisdak nakatutok. Isip abag sa mga frontliners. Kinsa na-igo na usab karon sa COVID-19, gibisita nila ni Mayor Jonard Ahong Chan uban ang crisis management team ang NAVFORCEN kon Naval Forces Central ganihang buntag human masayri nga 77 gayod sa ilang mga personnel ang nagpositibo sa COVID-19. Gihatagan sila sa lokal nga hagamhanan ug mga tents, mga vitamins ug pagkaon. Matod ni Captain Trishan Batag, medical representative sa NAVFORCEN, nga ning katapusang simana sa Hunyo, 12 sa ilang mga personnel nga gikan naghatod og mga PPE ang nakitaan og mga simptomas sa COVID-19 sa ilang pagpauli balik sa base. When they went back here, they developed kanang influenza-like illness like ubo, sipon, sakit ang lawas. And then that is why we isolated them and then we subjected them for PCR test. Subay niini, gipaubos gilayon nila sa mass PCR test ang mga personnel sa NAVFORCEN ug dugang 60 kapin kanila ang nagpositibo sa COVID-19. 2.5% lang tong na ay COVID cases, and fortunately these COVID cases na ato ang mga pasyente, they are 90% asymptomatic. Mao lang na mo ang ina-thankful. Sagad sa mga nagpositibo, kadto mga nadistino sa mga floating assets, nga padayong naghatod sa mga locally stranded individuals, mga relief goods, ug mga PPE sa nagkadiyang mga LGU. Temporary una silang gi-isolate o gipahunong ang ilang mga misyon. Usa hinoon kanila ang naka-recover na. Sa pagkakaroon gi-isolate lang una sulod sa NAVFORCEN ang 76 sa ilang mga personnel nga nagpositibo sa COVID-19. Kini samtang temporaryong gihunong usa ang ilang mga missions, ilabi na kadto mga nadistino sa mga floating assets. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.